So, good afternoon mga kawaray. Mga matron kit niyan sa Antipolo. Dan sarak yan o. Wah. Inan mga patronon. Adlaw na yan sa Barangay Antipolo. Kuan lapan sayo online eh. Karani na lugod. Yun mga kawaray, arani na kit sa Antipolo. So, malipagulag. Ano ito siya? Mapay nga patron sa mga taga Antipolo. Nga ato sa syudad, dori panguli. Shout out sa iyo. Driver. Mapayan tarak yan. Ano? Maupay nga di maupay mga kawaray. So yan arani na. Shout out sa vlog, shout out. Yun mga kawaray, adinangit sa Barangay Antipolo. Nakasulod na kit san barangay. Pamingaw na uy. Yun mga kawaray, ada karasibano taas. Bari dikit niyan sa kuan elementary. So tigadtok sa naksangkay nga sekretary si Mordan Adarayan. So mga kawaray, adian kan rato layo. Shoutouts to mga tiulinaw kay mga busog na. Diba, busog ka na? Shout out sa mga taga Antipolo. Okay nga patron sa iyo. Hay na si Kuan, hay na si Padi. Adi. Ang iba man Ayan, adi nakit. wala man kami kakayanan. Wala mahimo na. Ito na nag-graduate.